gipasalig sa National Food Authority o Grains Retailers Confederation nga dunay igong supply sa bugas sa Central Visayas. Ano yan? Dugang detalye sa report ni Kenneth Torres. Adunay igong bugas sa Central Visayas. Kini maoy gipasalig sa National Food Authority o Grains Retailers Confederation human ang gawas ang taho nga adunay nagpanic buying gumikan sa kakuwang og supply sa bugas sa Sugbo. Kipahibaw ni Teresita Alegado, ang presidente sa Grecon nga adunay daghang supply sa bugas ang Sugbo tungod kay wala nay kota ang mga suppliers hinungdan nga maka-order gihapon kini og bugas gawas sa nasud. Gibutyag ni Alegado nga dili angay mahadlok ang publiko sanglit dali ra nga makasulod ang supply sa mga nagunang palitunon ilabi na ang bugas. Subay sa executive order nga giluwat ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, gididaan na ang tanang domestic nga pasahero pagsulod sa mga pantalan sa Sugbo sud sa 30 kaadlaw. Giklaro hinuon sa gobernadora nga dili apektado ang mga cargo vessels o freight ships sa pagban sanglit makasulod ra gihapon kini sa Sugbo. Kenneth Torres, Newsbits.